adlaw, mga binati ug minahal kong matalom. Welcome to my channel, welcome to Ego TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matulom. Okay guys, today is kanang May 10 nya. Nindot nagsugdan sa lungsod sa Matulom guys. Ato nang i-update niya kung ano paninda. Mosuri ta mo bisita ta sa unsa ka anyag na ang dan diri sa lungsod sa Matulom. Unsa naka mura na og kuan guys, labi ng lamdaga. Salamat sa mga sa atong congressman si Kari, sa atong gobernador si Dominic Petilla, sa atong mayor na mi support sa mga project kani ato ang lungsod diri sa lungsod sa Matulom. Nga sa atong SB member pod na nagtinabangay para mas mo kuan diri sa to ang project na suga street light diri sa lungsod sa Matulom guys. Okay. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matulom, welcome tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matulom nang ginahanglan og mga investor, nang ginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga daghang musanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matulom, Leyte, Philippines. Unya, kay balo sa tanan po di ay katong ganahan mo palit og balot, welcome mong tanan hang mo palit. Kay mo proceed ni guys sa ato ang advokasya, ang pagpalit og school supply ato ning paningkamutan karon, atong i-try atong the best nga ma-realize niya ato gayong tabangan ang administrasyon headed by sa atong buotan ug ma-update nga Mayor Eric S. Pahulio sa tibuok Team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan o kalambuan diri sa lungsod sa Matulom. Eko PP tinoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matulom. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matulom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matulom nang ginahanglan og mga investor, nang ginahanglan og mga negosyante. Iko PP tinoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matulom. Binati o minahal ko Matulom man, okay. Mao na ni update sa ato ang street lighting diri sa lungsod sa Matulom guys. Okay, usa na kanindot diri guys. Di nang ngit. Katong mo suris Matulom ug mukaon og balot. Ari lang ta sa Matulom Municipal Plaza. Mao na ni ang ato ang street lighting diri sa lungsod sa Matulom guys. Padong na ni gikan sa barangay Saragosa o padong sa barangay Agbangan. Okay, suroy na mo diri sa ato ang Matulom Boardwalk diri sa lungsod sa Matulom. Sir. Dan dari so sir. Sa elementary. Pinapanood mo boss? Sa benching ko. Ito lang mo sir. Sa ambot lang kapag mo tumiginigaw mo. Manorin mo sir. Lingkod sir. Ha? Francisco Junior PP. Oo. Sige, ikaan ko. Ato ang street lighting diri sa lungsod sa Matulom guys. Unsa ka danag o unsa ka hayag diri sa lungsod sa Matulom. Okay mo yun guys. Ato ang daan diri sa Matulom Municipal Plaza ug mga gikan na ni. Di ka gikan basing sa kuan na ka no. Tabang. Akan ko tabing suga. Hindi. Kuan pa. Karidad pa. Karidad pa. Alam na no. Aga na. Nindot lagi. Asa?
Aga nigunan sa Saragosa padung sa Tabang. Okay, mananig kahimtang sa ato ang pan guys, karsada. Pinakadumhadlok ta kay doon na suga nga nakuan sa highway. Magpasalamat ta sa ato ang gobernador ni Dominic Petilla, sa atong congressman si Scar ug ato ang mayor diri sa lungsod sa Matalong guys sa paghatag o pagdawat ni sa project sa gikan sa province padawong sa ato ang lungsod. Magtinabangay ta kanunay alang sa kayuhan sa atong lungsod o kalambuan diri sa lungsod sa Ikog Pipi. Tinaray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod. Matulong nun natay bagong street light gikan sa province. Street light yung guys, labing kakaso guys, di ba? Ngit-ngit na katong kantang ngit-ngit. Pero lamdag na siya. Okay. Muna niya nga to ang Matalom 2.0. Guys, manis. Muna niya nagpasalamat dito sa ato ang gobernador diri sa province of Leyte, si Governor Dominic Petilla, sa atong congressman diri sa 5th District of Leyte, si Scar sa atong buutan ug maaptik nga mayor Eric Espahulio, sa tibuok team Pahulio pagtinabangay nagiusa ug teamwork alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan dari sa lungsod sa Matalong. Mana ni new street light dari sa lungsod sa Matalong guys. Gunad ni sa punong niya ayon sa barangay Agbanga. Mao ni mga bago nga street light. Kung nagadlawan guys, no? Lamdag na kayo guys. Dari sa lungsod sa Matalong. Sa mga negosyante ang ganahan ng negosyo diri sa lungsod sa Matalong, welcome ang tanan nga mo invest o business diri sa mga lungsod. Ang lungsod sa Matalong nang hinahanglan o mga investor nang hinahanglan o mga negosyante. Ako mahinaot na daghang sa nung daghang put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalong. Ikog Pipi maraming serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalong. Okay guys, today is Friday. Ikog Pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalong.